kanindot sa kundulaan bay, bubbles. Wow, kusugaan ni mo bula oy. Daghan kay bubbles ba oh? Wow, jud kay ning adulaan na palit si mama sa kuha ba? Nabagay pud sa kong suot ron. Malangga jud kay kong mama bay. Maong di jud ko magpabadlong ni mama bay para palitan ko kung unsay gusto nako. Wow, kusuga jud mo bula oy. Maibog jud sila sa kong dulaan. Wow, kayo bubbles ba? Wato day ko sa unahan be para dito ko magdula. Da, patay lagi oh. Laya po na ni wala tay kadula oy. Yutay sa unsa ba ni mga nanglupad oh? Hala, dagana mga bubbles oy. Asa man ni gikan? Wow, ninduta jud sa kong dulaan oy. Bubbles ba? Hala, kabirto na ito. Hala, ninduta sa ang dulaan oy. Ako pangit kayo. Hulmon ka na ko na no? Mag-swap mi ani? Ay tama, musugot na siya ba? Kinindot mabunig akong dulaan. I-swap na ko ni B. Wow, ninduta dyan oy. Bait. Oy, naanap mong bugoy dire oh. Moga nang gipalitan ko ni mama. Wow, kay mga dulaan. Napagkukoy si Nina. Hala, palitan din ang bugoy. Palitan, oy! Tanawa ra gud oh, mabuto ni ron. Wah, kaate kon, dili dito mubuto. May ba na ako? Nindot kayo? Oh. Hala, daghan na bula oy. Bird? Oh, unsa man nasuya ka sa kong babos? Oh. Kay mo bula. Hala, daghan na jud bula oy. Bird, swap ta? Ngi, dili lang. Gubaon man na imong dulaan. Tapos di pa jud mubuto. Ngi, mubuto manggod ni ba? Tanawa. Piu. Ngi, dili gani mubuto. Bisag iyang baba ganito nagpabuto-buto. Nindot kay ni Bird, oy. Pusil-pusil ba? Uso biya ni ron. Ngi, peace out naman na ron. Mura man naggikan sa bakalan. Napunitan lang nimo. Ngi, dili manggod. Palit manggan ni mama sa kuha. Nabali lang kay natamakan. Basta dili na ko ni swap akong dulaan. Kanindot lang anay babos oh. Wow! La. Bert, sige na good Bert. Kaisa raman. Dili lagi ko kay kasabaan ko sa kong mama ane. Dalawa po ni mo Bert oy. Ay Bert, kaisa ra good Bert. Paburutan ako kaisa ba? Mabugos lagi ka. Kunya dili gyud. Sige na good, kaisa ra bitaw ka pabuhutan. Sige, kaisa ra ha. Bantay lang jud ka. Lagi, di makamutuo sa kuha. Bantay bitaw ka ha, kaisa ra ha. Darao. Buutanan ni mo Bert oy. Buutan man jud ko ug dili lang ka mangaway sa kuha. Dili lagi, testingan na nako ha. Sige na, gamitan na. Basig makitan po kong mama ba, kasabaan ko. Sige. Hala, daghan na oy. Oh, padung dito Bert oh. Daghan na si mong gipaburot oy. Daghan pa jud kayo. Wow, daghan na sa bubbles oy. Dagan din ako ni bay kay wala na kabantay oh. Wow, sige pag. Andun kaya. Sige pag. Wala daghan ang bubbles oy. Yate ka, kikuha ni mo kong bubbles. Yate ka, mataka ni dyan ka masaligan. Itugan dyan kang kuya. Day, kawat lagi na ako yung bubbles bay. Nauto dyan Berto ba? Oh, dagan na oy. Nung saan ni bataan ni nga naghilak mo ni bataan Ya. Putik kamay nga naghilak man ka. Kinsay naghilabot nimo? Ya, si Arky ya. Gikuha akong bubbles. Nidagan man to sa kalubinan niya. Putik kamay. Uban ikaw. Nasa man? Turaya, saan ang lingawa ya? Ay putik kamay. Hoy Arke. Bay! Ya, tura akong bubbles ya. Grabe nagpahimulo sa buhang. Putik kamay. Hoy, nga nagkikuha man na nimo babol sa kumangod. Ipaulam naman ko ani ni Belto ya. Naman na ipaulam. Nag-jogging mga nini mo. Ikaw Arke ba? Grabe ni mo kapalaway ka Berto. Karoon lang ka bata ka. Sobra na ka ha? Kanaya. Lagot na kayo na ba?